Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mulugwa ra na siya sa adlaw sa kasal ang hila. Hala, uy? Mudi may ingon ka, ho. Nagtugi na kang si Direk na gitong napublish sa newspaper nga kaslunday. Dito na ko ibaliwa nga ang pagduda ang hila, oy. Sa adlaw niya silang kasal. Tan-awa lang niya. Magdakog usa ka batalyong army aron mo imo dakop kang Derek. Unsa? Batalyon gyud? Gabihasan na ng batalyon day, uy. Di magsilbi yang kaidlas nako ang hila, oy. Kaayo niya, no? Human niya pamabdusi si Ti Elvira o niya gihukukan taman sa ginhawa? Ato siya pagkasal sa lain? Maudi ay nga nakig-uli siya pag-usab ni Ti Elvira kay may tumong rin siyang lain. Pangandaman ko ang maong adlaw ang hila. Pangandaman ko gyud na. Uy, hala. May miho nung mga nilot nga sa kinang tungod sa tungod ato day. Na, customer ka ni. Ikaw una og kanaog ba istoy? Ikidaan ning pinalit atong buwak. Dayon, musulod ko kanaog lima. Para doon ako no effect ba? O sige, ako'y una og kanaog. O ikaw ni bahala og unag diskarte ha? O lagi. Huwa masa tayo ni Shades be. Kang kinsa man eh. Huwa mauna ko kadali. Ayo na. Sensik na. Kalay gamit ning ako Be. Unsa man, manaog na ko, ha? O sige, kalaog na. Nya, diskartehi dito og maayo ha? Una ko manaog. Okay bay. Ako'y bahala. Alin ako. O Carla Bayato. Uy, hala. Si Istoy man na nag-share og hapong dako. Nanaog na nindot ka sa kyanan nga. May dagit na usa ka basket nga buwak. O Carla Bayato. Sa Hoy! Kanta Tarong na nga balak. paglitok yung hit! Tarong nga na paglitok ako apelyido, ha? kanta balak. Taglaro ito Bayaton. Carla Bayaton for your flowers. Unsa? Unsa for your flowers? Para nako? Kini unsa ka basket nga buwak? Ako ni? Imo ni gihatag nako istoy? Dili nagikan ako day. Basaha lang. May nakasuhat nga pangaan diha sa ribbon. Nga gibutang pababag diha ng mga buwak. Nayo, dako kay na mong mga litraha. Awa. Ha? Diba sabi, asa may gamit na ako dire. Sige, sige, Ako basa, labot ani. Apil Kaya ka, basa apil ako ka. Basa, ha? Our deepest sympathy for your family from Dinsyo. Hala! Daan mo yung ko! Sa layo pa lang ka nagbitbit ining usa ka basket ka mga buwak ito na ibaon ako. Para ni buwak patay! Ha? Sa patay bagod ni? Wah! Di pa simpati ko! Gibugal-bugalan ba ko ninyo? Ha? Asa si Ninjo? Uy! Ay, day kada. Si Dinsyo di ay nang nag-drive na nindot ka sa gyanon! Ay, day kada. Nakaayon ka ba sa akong gihatag nga buwak? Red roses? Red roses sa imong mata? Ambi na lang ko sa kabasket yung buwak ang hila? Ambi! Ambi! Angay imo mga red roses? Ha? Pwisit! Pwisit ka! Unsay pagtuon mo, ha? Unsay pagtuon mo na ko ni Jo? Minatay nga tagaan mo buwak sa patay? Buwak din sa patay istoy! Ha? O dili oy. Mga ros mga ninawa. Rose lagi! Roses? Roses lagi na, pero ang pagka-arrange para naman sa patay! Gibutan sa basket o may nakasuot pang ribbon nga. Basa din siya, basa! Our deepest sympathy for your family from
Dinsyo. Manana. Lo. Paita ni Bestoy, oy! Ha? Pahamak pa tani mo! Pamahawa mo! Pamahawa mo mga ug-uga mo! Pahawa! Paita ni mo, oy, Bestoy. Pahamak pa tani mo. Oro no? Ha? Sa mo to kasugos de Carla na koron? Anong kanto bang imong gipalit ka buwak taon nga para butos patay? Kita ka ba ya, ha? Kita ka ba ya, bay? Roses gito nga akong gipili, ha? Kay, nagtuo kong magustuhan tong day Carla ni mo. Unya, ganong may ribbon man to nga nagkasuwat og sama adto nga para sa patay. Be, Wow, masa mag-ingon ang tindira, bay nga, para bida ito sa patay. Igor man siya nangutan na kung kinsay pangalan sa nagpada. Ako sangging ng Dinsyo. aba di ay. Ya, usaom na ako ni Ron, ha? Ganun sa mo to kasugos de Carla na ko. Abi ba kong swerte kang niabot sa kinabuhi, Bestoy? Pulos ba ni malas ang akong magi? Ano ba ni mo? Bay Dinsyo. Aladay. Kaluin daw sa ni Dinsyo de Carlo, oy. Ngayon mo ginambusan sa kabasket yung mga buwak. Gipasamot lang yun niya akong kalagot! Ala, oy. Pagilagot ako niyan daan! Di ay, naglagot ko na. Abi, pero ko dayon na itong nasaksihan na ako sa ospital. Kanindot pa niyong tanawon na do. May pinasandig-sandig ka pa sa baga, samtang naghilak ka. Why, sus! Ay na kong pahinumdumi ato ang hila. Bisag unsaon, uplok yun katong Dinsyo. Mao. May gamay yun. Kuwang Mao. ko sa kahandos. Di mo maglagyo, day. Unsa? Kalimti. Kanang ako na Luis mga buwa ka, napulpog in taon, nga mo gipanlambo sa naong ni Dinsyo. Uy, ay mo cellphone ay. Si Elvira. Hello, te. Te, ngano naghila ka? Kari ako sa bahay, babe. Ngano man, te? Unsa may problema? Magpagkasal na si Derek sa laing babae. Ha? Diin man ka mahibaw, te. Ari ako sa bahay na kinahanglan ko nimo. O sige, te, anhaon ti ka. Katawanan sa daday, no? Mao, asa man kutuan ng mga patuotuuhan na? Bisan ako eh. Pero may uban pagig karon nga mga generation nga miadap anang tuhuan na. Tungod lang sab na sa ilang mga ginikanan nga padayon paghapong nagtuo-tuo. Pero mo say gingon sa uban nga mayon say mawa nato kung musakay ta silang patutuo. Ah, baby, di ko mo atapan ng tinuhuan na. Unsa? Kung tinuod man sab nga mahitabo ang gikahadlo ka ni daday. Sa unsa man kuno rason nga dili madayon ang atong kasal, ha, babe? Ado na pa ba'y pabag ni ini? Well, sa akong bahin, sigurado kong wa. How about you, babe? Ha? Si Carmen nga akong ka-ballroom. Siyang nagpahibaw na ako sa planong pagpakasal ni Derek sa kabatanong babay. Gani, gitakda na ang ilang kasal, Carla. Nahibaw ko, te. Ha? Ay. Nahibaw ka bahin ni ini, Carla? Ha? Nahibaw ko, te ba? Nahibaw ko nga, maog yun na mahitabo. Batanon magud si Derek, te. Natural, mangita gito og batanon nga pakaslan. Tuusab di ka nga ikay iyang pakaslan. Carla? Ayaw lang kalain, te, ha? Atubangon lang nato ang kamatuuran. Kay diha sa pag-atubang ta sa kamatuuran, makabaton kitag kagawasan. Oh, Carla? Kung dili na to atubangon ang kamatuuran, te. Nga patuuhon na to ang atong mga kaugaligon, nga kitagay madayon sa laki nga atong ipantasyang maangkon. Bisan og lisod yun kaayong matinuod, kita'y alkansi, te. Maigo ta sa panultihon, nga kun unsa kahabog sa imong pangandoy, mauusab ang imong pagkahagba. Nga sa ato pa? Nalimot ka na ni atong Bruce? Wa ko malimot, te. Di mahitabong malimot ko kay siya man ang akong first love. Pero maungwa ti katubahay sa imong giingon nako nga tabangan ko nimong pangitaon si Bruce. Kana tungod kay gipapahuway ko una akong kasing-kasing sa pagkakaron.
Unsa? Dawato na lang nato ang atong apante. Ako, dawat ko na nga di gid ko tubayan sa akong ultimate crush, oy. Kagwapo adtong Bruce Reyes. Ikumparar ning akong dagway. Ako na lang kahit tinud-on adto. Ug mausab sa imong bahin ate, dawata ang kamatuoran. Ug may isod sa imong hunahuna nga di mahitabong tinud-on ka ni Derek. Kay batan-on ra kay tuoy ikumparar nimo. Carla! Inday Angela. Oy! Ay, inday ba ko nimo? May balik bang ka itoy? Aw, itoy. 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 Ay, magani kay... Wa na din si Carla. Oh, maayo noon nga. Wala tong putot nga maldita, Inday. Ano niya man ka itoy? Ay, itoy. Istoy. Utda ni akong maniday, bi. Ah, ha? Wa ni mahulot tungod kay gikuyugan ginako si Baidencio nga magpalit og buwak alang atong Carla. Kay mao sa adya nga pakanon ko niya. Ug bayran ang nahabilin ko pang mani nga tinda. Oo. Unya kay gikuntahan man ko niya tungod sa napalit kong buwak nga para patay man di ay ito. Awa? Ikaw din nagpalit adto istoy? So, okay na kate. Naliwanagan ka na ba sa mga paliwanag ko? Nakapaluag ba ko gamay sa imong heart? Medyo nakaginawa na kog luag nga. Nakapahungaw ko nimo sa tanan, Carla. So, mahimo na nakong balikon si Anghela sa carbon? Kay baldado ra ba in town to ate? Oh, sige. O kung mahimo, sayo mo paniraon niya, ha? Aron maubanan ko nimo din hisabay. O, okay te. Tuod te, mananghid na lang ko nimong daan ha, nga mo day off ko karong Sabado. Kay may tambungan kong importanteng kasal. Ha? Kang kinsang kasal, Carla? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!